Sandok na yun. Sa kadaganan sa ito kayo ay sama unsa orwat kasayang bampi kanon yan sa natsutugo ang sodaan ero din lang okay panyara ko kaday onya na nag-video ako video nagsandok na sila. Ay. Hindi ko kaya. Nagbato-bato sila na. Kita kayo ko. Nagbato-bato. Si Sanjay ay ipasubo ra. Ipasubo ra Sanjay ay subo. Ipasubo ra Sanjay ay. Ipasubo ra Sanjay ay. Ipasubo si Sanjay. Tanay sila ni. Kung kaya Ay, ayun na, plastic na yun. Bam iraw dahil musando si Bam video ko nagsando. Ang sarang hukad. Ano? Saan malaki mo? Dahil sa patuyuan ka dahil nawa. Mukuyaw sa man. Ako na diayas. Anan? Yan na. Ina na debe. Ano ka na ako? Nalagapot. Kuya, gaya kong ina ni kuya. Ana. Oh. Dadan na plastic. Bam yagi kan bam yagi kan bam Sandali nanday. Ha? Aroma beats batulating. May aroma. Shout out. Tara video kuya mo kay vlogger mo ni kuya. Vlogger. Se. Kuya. Oh, kuya vlogger. Yan o. Kaong anang bata na. Ay, wala ko tanaw. Oh, gipasubo si Sanjon. Gipasubo ra. Oh. Tagay ko dai. Tagay ko be. Yes, na slice bread ha kan on niya slice bread. Onyara hapon kay onyara ko hapon mo kan slice bread kay muligo pa ko. Ano ba soy sauce? Soy sauce. Soy sauce da. Atin ka soy sauce. Ni, ang tuyo ba? Oh, Oh, pakapindi ano kay. Oh, lupa mo eh. No. wala. Wala. Ano kaya no? Oo, mga. Taon. Pero, suka pero. Bay. Usara ni ka kuan lang. Aso ka na eh. Yes, sa dagso. Sanjon, anak Sanjon, anak. No. Anday. Dali na. Oh. Yun na.